Nagbulag ka na mo! Naibaw ko kung kinsa ka! Naibaw ko na mo! Paghilom yawa. Gimantuan ko ikaw sa pagawas gikan sa lawas sa tao. Gawas sa iyang lawas. Nakagawas na ang yawa sa iyang lawas. Uy! Uso yung ba sa hotel? Nung na siya gahom sa paghihilid sa yawa. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Agig pagbalaan ni Semana Santa, ang RMN Production Center. Mudalit kaninyo ning pinalahing sugilanon nga gisuwat ni Teresa Tirol. Sugilanon nga naguluhan, ang kahadgan. Before they turn off all the lights, I wanna read you your wrongs or your rights. When time is gone, I'll tell you goodnight, close the door. Life is just a cycle of starts and stops. Ang tanan adunay sinugdanan o katapusan. Adunay katapusan nga wa nato panganduya. Ug may mga panghitabo nga dili mapugnon mahitabo. Mga kasama, ani kining atong sugilanon ang kahadgan. No need to forgive, no need to forget. I know your mistakes and you know mine. Buntag naman di ay. Magina lang ko ubangon. Parang dali makamata kini akong bukoy. Ako'y. Ni mata masab. Ayaw bangon mo. Shh. Balik og katog nakakaingit-ngit pa. Naay ungo. Oo, napay oo. Kay ngit-ngit pa man. Ay, ayaw ko biyahe kay nayungo. Ay, ang sao man ako pagpiyaan eh. Ah, Asa naman sa dis Eric ko eh. Aram mo pulig tupad sa paghigda sa mong anak. Aram makapikpik ini bataang makatugo balik. Balik nagbuhog na ka. Sa'yo pa man. Ay, salamat. Nakagawas ako sa among kwarto nga wa makabantay si Ivan nga nagawas ko. O pa rin mauli si Eric? Uy, di aman din siya sa sofa. Niyara siya sa sala nakatog. Usam ka dining oras siya na uli gabi igi ka na masahero kapalapal. Buntag ka naman siguro ni. Dili na lang ako tukawan. Kaya nahinanog magpaayo. Nagangap pag hinagok ay. Pero, guwapo gihapon. Lamig yung katog ay. Kawag yung kamatikod nga akong gihakan. Maligo na lang ko. Kaya kasi malate ako sa trabaho. Uy, tuloy na. Nagmata na di ay ka. Nagkaluto na akong pamahaw, di ka ko na. Maligo pa ko, Joanne. Unya na kumukaon na magkaligo. May kibati ka, bati? Uwa man day, pero... ba't ba?
Nganong laay o kapoy manong adlaw? Ay lang sa pagtrabaho, ti, Uy, uy. di na mahimudyoan. Kinalan dyan ko mo trabaho, samta ko pa'y klarong trabaho si kuya nimo. Ay, tuod. Ay nalang taduga si Kuya Eric ni mo nga nga natog. Kay murag kapoy, yung kaya na siya ka naman sa hero kagabi eh. Nagbuntagay, mantingalin na. Unya di lang kapahatod ni kuya sa motor, ti. Ayaw na. Magkontak na lang kog laing habal-habal o baka pabook na lang kog motor. Nga kung masakyan pa doon sa trabahoan. Sigurado ka, ti. Lagi. Saka ba, mas importante makapahuway umayos si Kuya Eric ni mo. Kay luoy ka ay nang akong bana o. Naganga og katog. Eric. Uy! Lorna! Uy! Ayig na kayo. Gusto na ng oras, ha? Wala. Apit na alas 8 sa buntag. Wala. Si Lorna dito. Tuan na si Tiloy na, kuya. Ha? Ni trabaho na? Oo. Gusto may gisakyan? Musakay na lang kuno siya og laing habal-habal, kuya. Bidang bayhana, eh. Inang di lagi mo sakay og laing motor. Anong wa man ko ninyo pukawa? Si ate may dili gusto nga pukawon ka, kay nindot kuno kaayo imong katog. Sus, uy. O matara mo doon ko pukawon. Si Ivan. Wa pasad mo mata, kuya. Ako patong pukawon aron makaligo na og akong pakanon. Ako na lang. Kay basig maliit na kas imong klase. Kay wa naman ko ihatod. Tuwa naman ka si Lorna siyang trabahoan. Aw malagmi taabot na gidun to, kuya. Kana kun way kakulian. Unsa? O sibot na may pasabot yun. Kundi lang traffic ba? Traffic baya kaayo ang buntag, kuya. Ilabi na kun simba ko may disgrasya. Ha? Disgrasya? Uy! Ha? Noon sa mga kuya, uy, over kay ka. Wa pa man unta kakapangapi. Makurat ka man dayon sa ring lang sa imong cellphone. Wa man ko makailay ng numero, ha? Hello? Hello? Si Eric Delgado ba ni? Yes, sir. Igonsa ka ni Lorna Delgado? Bana ko, sir. Nga naman di ay. Insam din eh. Taga-hospital ni. Sir? Hospital? Oh, Sa hospital? nakuha na mo ang imong pangan o cellphone number sa ID sa pasyente. Isip contact number in case of emergency, sir. Kung pwede, sir, makaay ka? Ngano? Di ka na pa rin mong istorya? O sinita mo sa kong asawa? Asang ospital lagi mo anak ako? Ka-traffic ba? Nay, bystanders. Bay, naunsa din nas unahan, bay. Traffic man. Bay, naman ko aksidente ganina diha. Ug ang angkas motor, di na siguro to babuhi, bay. Unsa? Pauna ko palig, bay. Emergency lang. Di alam ko anang ospital sa unahan. Paagi ako. Nena ko sa ospital nga, gingon nitawag na ako. Sa emergency room, kuno ko mo largo. Sir! Sir! Ako ang tagtuod ni Lorna Delgado. Palihog, asa siya? Ako tong nanawag ni mo, sir. Kana, mao na siya. Si... Nganong gitabunan man na ninyo siya og panaptong puti, sir? Ngano? Dead on arrival siya, sir. Ansa? Dili kini mahitabo sa kong asawa. Dili! Lorna! Dili!
Lorna. Kung wa pa lang unta ka maikog nga mamukaw na ako. Dili unta ni may tabo ni mo. Day, ano man. Ako ang sadaan ni tanan. Ako ang nagkuwang sa akong pagkabana. Ayun na baso lang imong kaugalingon, kuya. Kay basin baya, ug kun wa pa ka makatug, posibleng kamuduha si Ate Lorna ang mawa ni Ivan. Unsa? Pa, ano siya mo wake up si mama? Why man na siya din na matulog? Dili man siya sa room. Sleepy na kayo ko. Gusto na ko matulog. Pakatugon sa nako si Ivan, kuya. Ako na. Ha? O sige, katuog na na. Kay gabi na. Ay, si mama. Si mama akong gusto. Unsa ang tamagas pagpasabot, anak? Ivan, Mihila ka pa? Ingon baya si mama. Basta mo hila kay moduol ang mga monsters. Ang mga ungo. oh. Okay. Hindi na kumuhilak. Sige na. Katuog na. Di na mo hilak sa papa. Kana. Aron dili ko duulon og ungo. Inikatog. Bukawa ang ungo kung moduol inig matug na ko pa ha. Oo. Akong bugawon. Mga ungo. Kamu mga ungo, ha? Mga abat. Di mo dool, ha? Matug na ba sa Iman? Tsupe. O, anay ungo na. Kuha na. Matug na ko pa. Okay, sige. Katuog na. Pik. Baras ni mama. Oo na. Pikpikan ka ni Papa. Sa buhat o ni Mama. Kanta pod. Oo. Kanta po. Aron magkatuhog na si Ivan. Taylor na. Kuya, nalubong na nato si Ate Lorna. Unsa may sunod ng buhaton, ang atong routine din sabay, unsa man, isa may mahapili ni Ivan din kun may eskwela na ko.
Ambot. Wa ko may baw. Asang magsugod karon. Wa na ang akong asawa, Joan. Ayaw, anak kuya. Kinahanglan magpakalikon ka. Laapa si Ivan nga mas kinahanglan nimo nang kayo na. Sige, kuya. Ihila, kuya. Iurot paghila ang tanan. Sige pa, kuya. Iurot ng tanan sa paghilak. Aron human, ana. Human, ana, andam na kang moatubang sa imong responsibilidad kang Ivan. Kaya wak na sa kuya, Kuya Eric. Kuya Eric. Pa, ato na ko pa. Amin ko. Oh, yato na tikas akong motor. Ayaw na pa. Madlog lang ko magmotor sukad lang nga giingnan ko ni Ate Joan sa hinungdan sa kamatayo ni Mama. Ah? Pag wala misulti si Ate Joan ako pa. Og ay kabla ka. Dili na ko mo sakay og motor. Maninguha ko sa ako mag-eskwela pa. Aron nga makatrabaho ko. Ilisan ta na imong motor og auto. Ah? Ganun madan ko ni misulti pa nga may trauma ka na diyan ng motor. Giantos nimo ang pagkatubkuha nako gamit ang imong motor. Ikan sa gamay pa ko, hangtod karon nga nag-college na ko. Wala na hinungdan kung nganong dili gid ko nimo pasakyan og laing motor. Salamat sa imong pagmahal pa ha. Salamat sa imong pagprotektar nako nga dili maparehas ni Mama. Ivan. Dili na tumausab ang nahitabo ni Mama pa. O ayaw na basula ang imong kaugalingon hangtod karon sa nahitabo ni Mama. Disgrasya lang ang tanan pa. Oh. Pa, gusto na. Gusto na. Ivan? Naluoy kong papa, tita. Oh, Karon ba ko makasabot nga nung ingon ni Ato si Papa? Overprotective na ako kung bahay na og motor ang hiskutan. Kay mao di ay. Mao di ay. di na ta maghiskot, ana Ivan. Sakitan sa kumahinomdom ni Tilorna. Buutan kaayo siya. Pinangga kay niya si kuya nako. Mao sigurong wala maminyog usab si kuya kay lisod pangitaon ang kinaiya nga sama sa imong mama. Buutan ug mapinanggaon si Tilorna. 4 anyos pa kulihang namatay si Mama. Wa pa kay ko'y buot.
Maong sayang. Wa kayo ko'y mahinumduman ni mama. Pero, dong, may nabantayan lang kung papa ni mo. Murag nagkagrabe ng iyang gibati. Kanunay blanco ang kaugalingon og Oh, si Papa, Tita Joan. Pa? Kuya! Ayaw! Kuya! Pa? Kuya! Naon sa mga? Kisa may magikadlukan. nakarelax na si papa ni mo, Ivan. Abi mo, sukad ako mo trabaho. Wala ko ka-monitor kung nakakaon ba siya sa hustong oras. Mao day nihugo siya. Nalisuan na ba sa iyang pangisip si Papa? Tita? Di ta magunahon nag-ingon ana, Ivan. Nagutman lang si papa ni mo. Maulian ra siya. Ayaw pa kunahuna og dautan. Focus sa imong pag-eskwela aron makahuman ka. Kaya kinahanglan si kuya ni mo, Ivan. Tita. Congrats, Ivan! Graduate ka na, yun. Usa ka na ka-engineer. Salamat, Tita Joan. Pero si Papa, wa siya makatambong. Maong na, mamaulit na ta. Aron makauban ta si papa ni mo sa selebrasyon sa imong graduation. Salamat ay Tita. Napahuman ko nimo sa kurso nga gusto ni Papa. Ako'y angay nga magpasalamat nimo. Kay gisuklian nimo ang akong pagpaningkamot. Aron makahuman ka lang. Kay kung dili ko kinibuhaton, Ivan, mag-unsa naman lang si kuya kung mawa na sa punya ko. Tita, unsay? Basta kung may trabaho na unya ka, makatabang ka na unya sa mga panginahanglan ni papa nimo. Sabta nga dili ko sa tanang panahon available ninyo ni papa nimo. Magminyo ka, Tita? Na, minyo ba, oy? Aw, mangita pag minyuan. It's time na, Tita. Naumalang imong obligasyon na mo ni Papa. Ay, naunsa ba yung bataa? Kana man hiya itong hisgutan. Tana, mamaulit na tasabay. Kay nanawag na ko ganina ang bantay ni Papa nimo. Nakita na kuno si Papa nimo nato. Kunhain na kuno ang mga kauban nila sabay. Kinsa ka? Ivan ko pa, imong anak. Oh, ayaw naglisod-lisod ang imong kaugalingon sa paghinumdum pa. Dili na nako ipugos sa paghunauna nimo nga anak ko nimo. Og nga amahan ti ka.
Ang importante nga, nagkasinabot ta. Nga dili ko nimo abugon palayo. Naamagoy mo hilabot ako. Patyon ko nila. Wala pa. Kay ni ako. Si Ivan nga imong anak. O niya pa. Graduate ako sa kurso nga imong gustong ipakuha na ko pa. O kini, mao niya nga akong diploma pa. Dawat na pa. Nagmatuod ka na nga. Graduate ka ang imong anak. Anak? May anak di ko. Dihila ka. Oh, nahadlo ko. Ayaw kadlok. Ayaw kadlok. Dili na ko mahilag. Katong na. Kinalang makapahuway ang imong halaon. Kay wa kuno ka makatug kanina. Oh, niya nasab ko di sila god. Hila nasab ko kuhaon. Gusto na. Dali na. Gakson ka ni Ivan. Adlo ko. Na may mga ungo. Abat. Adlokon ko nila. Chupe! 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 Palayo mo mga abat, mga ungo. Kay matug na si Eric. Chupe! Kamu ha? Hadlokon ninyo si Eric ha? O sige na. Katug na. Wala sila. Nalakaw na. Ay kubiyahe din niya. Mamalik niya sila. Ay kubiyahe. Dili ba? Dini lang si Ivan. Ubanan ka ni Ivan. Good night pa. Nganong mag-Eric na malang kang papa ni mo dong? Di na gid sa mahinumdum nga may anak siya nang mao nga dili ko na ipokus sa pagpahinumdum niya nga anak ko niya. Dili ko gusto nga maglisod si Papa sa paghunahon nagmaayo. Aron na siya mahinumdum sa mga napapa sa iyang pangnumduman. Ay, kaluoy sa imong papa ko eh. Wagit ko magdahom nga maingon ana siya. Okay pa man unta to siya sa una human mamatay sa mama nimo. Apa nagkadugay samtang nagdako ka. Nausab ng iyang kinaiya. Ang iyang panghuna-huna. Maong gihipos na lang siya siyang igsuon nga si Joan. Kay manghilapot naman. Manglabay na magbatos mga bata. Usahay gani. Di na makailaw tao. Pagtuo ko, tungod na kay dili gyud siya makadawat, nga wa na si mama nimo. Pinangga manggod to kayo niya sa mama nimo. Ingon man si mama nimo, pinangga sab niya si papa nimo. Labing kay to silang mulabay sa bay nga magmotor. Ay, sayang. Sayang ang ilang gugma dong Ivan, nga napiling duwaan sa masakit nga kapalaran. Nagwaning. Si Papa lang, nagmata na. Pa. Hala. Paghinay sa hagdanan, pa. Ayaw pagdagan. Ay, pagdagan-dagan. Nala ko pa. Ay, ginoo ko! Pa! Diyos ko! Nahagbong si Dong Eric Pa! Dadan!
Pero ako, nalimot ko paglaksmot na handong. Nagkagawa si Papa nimo. Ivan! Ivan, ano? Naunsa si Papa ni mo? Tita, si Papa. Si Papa. Naunsa? Ang doktor. Dok, kumusta si Papa? Dok, Pasiluan eh. Gibuhatan mo kutob sa umay mo. Kapag wala na gina mo matabang ang pasyente. Diyos ko! Diyos ko! Kuya! Kuya Eric! Kuya! Oh, before they turn off all the lights, I wanna read you your wrongs when you're right. When time is gone, I'll tell you goodnight, close the door. Van, naibaw kong sayop ning panahon na nga mananghit ko nimo. Kay di padugay na tong nalubong si Papa nimo. Apan gikinahanglan. Unsay buti may pasabot, tita? Balin ko kadiyot sa kumpanya nga akong gitrabahoan sa laing lugar. Maong mawaon na ko dinisod sa pila ka buwan. Ha? Biyaan ko ni mo, Tita Joan. Gikinahanglan dong. Maong pag-anad-anad nga ko. Paniaman sinang waning uban nimo. Gihangyo siya nga ubanan paghihapon kaniya dinhi sa bay. Okay, tita. Dako na sab kay kag natabang na mo ni Papa. Panaw na sab nga katagan mo oras ang imong kaugalingon. Ayaw kabalakan ako, tita. Magkamanage ako sa kong kaugalingon. Salamat sa tanan nimong tabang na ako, tita. Nga maabot kong akong naabot karon. Mamiss ka, Tita Joan. I will also miss you so much, Ivan. Pag ayo-ayo din sa bahay, o kayaw kalimti ang tanan kong gitudlo nimo, ha? Magbinuutan perme, dili magbabadlong sa mga tao sa ipong palibot. Maglikay sa gupot, ha? Yes, I will, tita. Tita. Mahal sa kaayo ka ni Tita Joan, Ivan. Tita. Kagadiya ka pang nag-apong sa telepono. Unya, mutanaw ka na sab sa imong cellphone. Ingon og puno sa kalibog ang imong huna-huna. Kisa pa imong gipaapot na mo tawag. Si Tita Joan nang waning mga tulo na adlaw nga wala mag-chat nako. Wala sa mag-online. Mo ni ako sa may telepono. Kilamasin ko nga sa telepono siya manawag nako. Dong, pasayloagyot ko nga ako nagitago nimo. Kay mo o may gustong titachuan nimo. Tita ko. Nyaon sa nang waning. Dili tinod ang pananghid ni Dayjuan nimo.
nga ma-assign na siya laing lugar sa iyang trabaho. Kundili, nagpatambal siya. Unsay napatambal? May sakit si Tita Juan? Breast cancer. Og nahibaw siyang wa na'y kaayuhan. Sa? Ganun wa kiniisulti ni Tita din ako? Tungod kay dili siya gusto nga makadugang pa sa imong hunahunao. Tungod sa nahitabo sa imong amahan. Di siya gusto nga mabalda ang imong pagtuon. Maong ang pananghid niya, nga pila lang siya kabuhan nga mawa. Kay, misuway siya og pakimo. Sa pamasin nga may milagro pa nga mahitabo. Mamaayo pa siya. Apan pasaylo ako dong. Hay, si Tita Juan. Doon ko siya nanguning. Waton ta lang siya din sa baay dong. Apan samtang dili pa siya mo apot. Paminawa una ning voice message niya sa messenger nga gipada. Og iya kining ipapaminaw nimo sa dili pa siya mauli. Hain. Hain ang iyong voice message na. Kadiyot. Niasa akong cellphone. Ambi, ako ni pangita. Nakailan ko sa iyang FB account. Kanang katapusan ng voice message do. Kani Dangwani. Ipabati ni Ivan ang akong mensahe alang niya. Ivan, kumusta ka na? Pasailang ako sa tanan akong gilimot nimo. Di lang ko gusto nga makadugang sa imong hunahunahon. Taning kamot kong mamaayo tungod nimo. Apan giprangkahan ako sa doktor. Awak na gyud ko'y kaayuhan. Maong paabutan na lang ang akong pagpakuli diha sa bahay. Sigurado po pa uli gyud ko diha ni Mudo. Mahal ka ayot ka. Maunay hinumdubi. Mahal ka ayo ka ni Tita Juan nimo. See you soon. Ipahilo na unya ko inig-abot ako diha sa bahay, ha? I love you. Asa si Tita? Kanusa siya papaulit din sa bahay. May kasayuran malay ka. Pagalawa pagkuli mo sultihi. Asa na siya karon? Gibauran lagi ko niyang dili kapasultihan dong. Kadiyot, may miapot. Ako unang tanawon kung si Day Joan na baka na ang imong iyaan. Si Ivan Waning, nasa sud sa bahay, mama. Og nasultihan ko na sa kahimtang ni Day Joan. Og napapaminaw na sa nago niya ang katapusang mensahe ni Day Joan alang niya. Naghilak pa in taon to. Dali, dayon ta sa sud, mama. Di aka? Naghatod ko ni Tita Juan nimo. Kay gusto man niya nga anhi siya mo pauli nimo. Hain si Tita Juan. Hain siya. Ganun ko ba ko rin yung sultihi? Gamay sakit na siya. Asa na si Tita Juan? Dawata kining orna, apo ko. Mao kini si Tita Juan nimo. Dili. Wa na si Tita Juan nimo, Ivan. Dili. Og maoy iyang panugon.
nga ipakremate siya. Ug ang iyang apo. Anhi iuli kanimo sa iyang paboritong pag-umangkon. Tawata si Tita Joan nimo. Dili. Pinangga kay ka sa imong iyaan. Gani ikaw ang hinungdan ko nga nung wa siya magninyo. Kamu si Papa ninyo. Kadili siya gusto nga iya kamong mapasagdan. Ilabi na ang panginahanglan ni Kuya Eric niya. Ug ikaw na magkahuman sa pag-eskwela. Ingon anak ka mo kamahal ni Joan. Sobra na kayo nila. Di gusto din ko makaginawa sa mga kasakit. Gano'n nagawa malagtan akong gimahal. Gano'n ba? Ayaw question na ang atong Ginoo, Ivan. Pagbuot niya kinitanan. Pagbuot niya sa kitol ko niyang sama nini. Sobra na kayo ni. Sobra! Dili na ako kaya. Dili na ako kaya. Ivan. Tita Joan! Tita Joan! Ivan! Tita Joan! Oh, before they turn off all the lights, I wanna read you your wrongs or your rights. When time is gone, I'll tell you goodnight, close the door. I'll tell you I love May mga panghitabo sa itong kinabuhi nga lisod na wato. Nga makaingon kitang sobra na kaayo ang kasakitan nga atong nahiaguman sama sa sugilanon sa kinabuhi ni Ivan. Apan hinaot mga kasama, nga dili ta magpakawa sa paglaom. Nga may bangaw po niyang mupakita human sa paglurang sa umos sa atong kinabuhi. Dili nagyo kita mubuhi sa atong pagtuo o pagsalig sa atong buhi nga Dios. While you're sleeping, I try to make you proud. So, Daddy, won't you just close your eyes? Don't be afraid. It's my turn to chase the monsters away. Og din hinatapos kini atong sugilanon nga atong gituyo sa paghaom ning adlaw sa pagpamalandro. Sugilanon atong giuluhan o ang kahadlok. Kini mao ang sugilanon gisuwat og ubos sa direksyon ni Teresa Tirol, Spener Joel Bense, audio editor Randy Tayad ug Lloyd Gabiana, sound man Ricky Garing. Ug ani ang mga artista nang hatag kinabuhi ni atong sugilanon sa papel ni Eric, Oje Kumpok Rakasa, Ivan, Randy Padayaw Suson, Lorna, ug sa Lula, Teresa Tirol, Joan, Jennifer Dato Minyosa, Waning, Marites Barba Albores, Dr. Jenner Garing, inabagan ni John Puhanis. Sangan sa RMN Drama Production Center, kining higala sa kanginan, Joel Bensi Wingon, ang Diyos, mag-auban ka nato sa kanunay. Tatak, RMN. Oras, gihatod kaninyo sa EX